Okay, so tutorial ta sa kanta nga Tonto nga Gugma. Okay, sa mga chords nga gamit, mao siya una ang C. Okay, mao siya ang C chord. Ayun. Gamit po ta og A minor. Mao siya ang E minor, ayun F. G. And then napay na puno, which is E minor. O siya E minor. Next, ang last chord is ang G7. So siya ang G7 chord. Muna siya mga chords sa kanta, then itulog na ko siya ang strumming pattern. Akong suggested nga strumming pattern is muna siya down, up, down, down, up. Okay, once again, suggested ako nga strumming pattern is down, up, down, down, up. The next chord is mao gyapon down, up, down, down, up, down, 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 down. So, mao na siya ang strumming pattern. Then, ikatulo, which is also importante po sa pagduyog sa gitara, ang timing sa kanta. So, ang pagkuha sa timing is atong buhaton mag-ihap lang ta og 4 counts kada chord. So kung magsugod na sa C, you have to 4 counts mentally. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mao siya ang timing sa kanta. Okay, so ato i-combine ang timing sa kanta ug ang strumming pattern. Okay, so magsugod na C. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
Okay, so muna siya ang akong gamay nga tutorial bahin ani nga kanta. And I hope na mo nakatunan o kung ganahan mo sa minani nga video, please don't forget to like and subscribe my channel. Once again, thank you so much for watching and see you in my next video.